Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kanagyang pinakalisod ba din siyo? Anong kitang katag ba? Kadit. Mulas ko. Usa ba na? Gusto? Yeah. Minahunaan ako. Ang relo ni Leroy Royal. Ay, kay baog yung kang wakong liter R. Kano sa imong gipili? Liter S o liter T ang weakness anak niya. Pagreklamo. Contest man eh. Ang pinakalisod maka. Okay. Kinsay unang mulitok sa ang relo ni Leroy Royal. Ay, pusta mi alang estoy din siya nga mo pila kayong net. Ha? Oh, uy. Kadaghan ko yung tao nga nanapok sa palibot. Ang dagko kayo mga tingaw ko naglalis. Unan nga, barangay tanod ko ni Santo ni Carbon. Nagdapat pututa. Naintriga ko sila, nag-unsa mo. Sugyan na nakapusta lami. Okay, estoy. Hello, boy. Estoy ka, estoy. Nganong Estoy. nganong taas-taas makanang liog nimo? Ha? City Diyos, estoy. Hoy! Nganong taas-taas ka ng liog nimo? Akong gihapdaan ang nipusta nako og nimo brad. Murag sila raman ang gihapon ang nisinggit nimo og nako. Sagdi ng mga tao niya. Santo. Ila ko na ninggit. Ay, laking carbon, beko. Inoanak kita sila. Magpaling-paling ba? Unya. Kisa may lang klarong gipustahan na bay. Kamong duha. Kaway klaro. Klaro gino ng ila bay. Siniguro na. Garuwas na pilde, kamong duha kilig pustahan. Unsa? Saan? Kailan man sad kuana nila? Ha? Mga badlungo na dinis karbon. Mga nakatama man sab. Sama nining imong amigo din siyo. Ay, koy. Agoy! Sige ng panghagit bay. Sugo na bay, sugo na bay. Okay. Oh. Okay. Nya. Kisay muna. Ha? Kisay muna. Ako, Oh, kambugiro. Sugda na bay. Siya ko na yung unang mulito ko. O ba? Okay. Nakapusta lami. Ready? 1, 2. Ay, kaysa ako, naglibog Ha? lang ako. Ha? Karuhon tani. wala libog-libog bay. Larga na. Unsa may magikalibgan ba istoy? Ha? Wa man may mag-contest kung kinsay mas yungit namo. Ang ako nga, gisaway magakuha niyang mas yungit kuno ko. So, contest ni. Contest. May kung kinsay mas di yungit namo. Dugaya oy. Mandakpon tamong tanan ron. Nagsuga na ba mo ha? Barangay tanod ba ako? Okay. Suga na. No. Ikaw may muunag liptok, no? Bay Santo? No? Ako. Dayon tubag-tubag ta, ha, istoy? Okay. Larga. Kayo na. Okay. Ang relo ni Leroy Royal. Arilo ni Leroy Loyal. Ang relo ni Leroy Royal. Arilo ni Leroy Loyal. Ang relo ni Leroy Royal. Arilo ni Leroy Loyal. Ang relo ni Leroy Royal. Arilo ni Leroy Loyal. Surrender ka ba istoy? Nga sa ato pa, ikaw ang labing yungit na karos carbon area. Ikaw na talaga ba istoy? Pero, kadiyot, nga nung ni Kuyog baga ako? Oh, sige kang istorya na ako. Sige kang sampit ako. Ba istoy. Mong, gikuyugan, di ka hangtod na dinhi sa imong giabangan. Amigo ba yata? Unsa ba say ikasulti sa mga tao nga imong ikasugat nga sige kang istorya og katawa nga ikaw lang usa. Mong gikuyugan gyud ti kabay.
Yunungan, tika hangtod abot din inyo. Pero gipalaya sa tika, di Eh, ba? nang erase the board na to. Siya, oy. Di man kapasaylo na ako. Magdumot, manggod. Sabi ng pagdumot, bay. May sieng kong nahibawan. Bahin sa pagpasaylo, bay. Si Ing ha? Be, unsam ko na be. Kana makumbinser ko nimo. Okay, unsam na? Aw, oo. Kung bisilong tagyog ka. Aron, pasayloon ako nimo. Nya, unsam na ba? Let us forgive. Ako ka-memorize eh. Kaya ta. Di arang lista sa akong bulsa. Taas-taas mong good ni. In English pa gid. Oh. Ay sa data. Di ara bay. Oh. When deep injury is done to us, we never recover until we forgive. Kasabot ka bay? Ay, kasayon to na be istoy. Minaw. Mm. Kung laom ang samad nga namugna sa imong isikataw nimo, dili kini mamaayo hangtod nga makapasaylo ka ngadto sa tawo nga nakasa nimo. Ah, suman. Gusto ba ko, bestoy? Oh, gusto kayo? Pasaylo agyog ko. Di ginamayo ang imong bahak sa kasuko nako diha ron. Murag nindot silang paagi ni Wada. Aron madawat kay balik, no? Ingon ka. Ya, ano kaniyot? Unsa man? Yung kataas, ya, kantor man lagi. Ay, may sumpay pa oy. Ay, bahit. Diyos ako, no? Tawa ha. Forgiveness does not change the past, but it does enlarge the future. Oh, sana. Okay, tubi sayon. Ang pagpasaylo, dili magkapausab sa kagahapon. Apan mo palapad o dako kining mahimo sa umaabot. Oh, mo na bay. So, let's forgive, di ba? Kuha ko ni Mada. Sige, sige. Mm. Sa loon na ka. Oh. Ano, good. Kung aron mahingpit ang akong pagpasaylo nimo, ay may mo kopya na ba? Kaya ko na i-text ni Carla. Oh. Unsa? Oh, uy. Kisa ba ni? O man ni ma-register sa akong phone book, numero ha? Hello? Hello, Dean. Heart here. Oh, Hi oh. ka? Nag-shooting. Nag-change kag number? Yes. Wala na to ako numerong gigamit. Akong gibali ang sipak ni Adto. O kinahanglan sa gyud kong mag-change og number nga maruming sa gawas. Roaming? Gawas? O say, buot may pasabot? Nene ko sa airport with my family. Mukuyog na ko nila sa Australia. Og dito na ko permanenteng manimuyo. O, unsay, Biyaan ko ng amigo nimong babaero. Mitawag ko nimo aron makapasalamat ko nimo sa katapusang higayon din. Salamat sa effort nimo. Pila ka higayon ni anak. Aron lang may magkauli sa imong bro. Pero lisod yun ay pamukos nimo sa kabutang nga diligid para nimo. Maong salamat na lang sa tanan. You're a real friend. Naibaw kong daghan kang sakripisyo alang sa imong amigo. Alang na magduha sa among relasyon. Pero wag yun mo work. I'm sorry. Can't help crying. it's okay. It's okay. Pero, di na ba usab ang imong una Heart? Tuway kay ko amigo. Nahibaw ko nga in love kay to nimo. Nagkasulti mi last sa phone. Di na matugan ko na asa siya. Nabala ka nagmahing iyang parents. Nagkasabot ko. Okay. Tugaan na ka kunhain sa karon. Kana kun wa pa siya mo check out dito. Check out? Hotel? Na siya karon ni ini nga hotel. Kuha nimo? Yes, Heart. Copy. Salamat. Pero nahibaw ba siya sa ning imong paglarga? Yes. Naibaw siya. Og ang pinakasakit. Kay wa gani gyud siya mosunod na ako sa kong pagbiya sa hotel. Nga mong kistayan numan sa nahitabo. Ha? Sanasabot ako sa imong sinultihan, Heart. May pag-asa pa rin unta nga madayon pa inyong kasal. Kung kisundan ka pa ni Derek. Di nagit ko din. Sobrang kaawaw nga akong gipati.
Day, ubos lang ko. Kaya wag siya masunod ako. Ubisan giatod lang ko niya sa silong sa hotel aron mapasakay, di ba? Mauna to. Gitawag na ko ni Mami. Kinahanglan nang i-check-in ang among mga bagahe. Bye na. Ikaw na'y bahala sa mong amigo, ha? Bye. Bye, Derek. Dili ko musugot nga mobiya ka sa shooting album, ho? Mapack up na sab ang shooting tungod lang sa kadramahan atong Derek. Napuno na ko niya, ha? Gihuman mo to niya ang last niyang film, pero di ko kontento sa iyang mga takes, ha? Dili perfect para na nako. Tungod kay gidali-dali. Kay mauna, daghan siya nakton sa iyang kasal. Kay kipungan siya sa iyang girlfriend. Takan pang kuskus balongos. Ay, kauihan. Ay, mirise. Higabaan siya nako. Kalit lang siyang balibad nako. My God, kay wa ko sa ikikiha. Ngawa niya tiwasang na yung kontratang birmahan ako. Ha? Dara ba yung breach of contract niya to? O ikaw pa yung gibala diri nako. Ay! May rang. Wa madayon ang ilang kasal. Andrik, Ka- ug di ka masugod ka mabiya ko sa shooting. Okay lang. Daghan mo kog nasulti. Ay, di. Naglagot lang ko. Di ko pa kuno niya. Isip usa sa mga sponsor silang kasal. Kasal? Nga madayon. May pagisyot to na ako sa ubang mga isina. Pero saan? Saan na ako sa pagpadayon og shooting? Nga, wa masab ka. Kay bisman masab ka sa ilang kasal unta. Masab ko'y living man. Wag ko'y mahimo. Maong, ay, itambong ko sa wedding of the year unta. Proud pa kay kong ni Paso uban sa ubang mga sponsors nga mga inilang politiko, inilang businessman. Hindi sab ko pawahi nga inila og bantugan man sab kong direktor. O sa kalit lang, sa pinakahinam na unta nga party sa ceremonies. Ang changing of vows pa. May miinta na yun. Ang murag alak ni kamatayan nga nakalubos itong ang mibabag sa kasal. Murag kong babuang sa diyang may misinggit nga gamay babae nga ihunong ang kasal. Direk, Ang putarya sa mga mata sa mga tao, no? Ang mga kanang mga linti sa kamera. Direk. Dito gyudayon sa gamay babae nga himo og isinas kasal. Ay. Dayon nakagubot tayo ng mga tao. Ang ako ni Derek. Di na may tsura. Wag mo sugod sa Derek da. Mabiya ko sa set. Yan na bita. May patuto makontak pa talaga ko sa buo Derek. Okay, tawagan ko lang ta siya. Nga to na si Hart sa airport. Makalagar ito sa Hart. Kung sa bata din ni. Naintriga ko. Kung nanong wala na magtingog ang lalaki din, tiniining mong silingan tang kwarto ba? Pasinog, wak manira. Liliun na nato og naunsa na. Ay! O saan ikibuhatin ni sa room sa ako? Come on! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!